Unsa tay mong intro me? Sana din mi sa new area na new area. Char. Sana all no new area. So actually, this is my sister. So you can call her Jolene. What's your name? I tell you. Ang simpan. Hi guys. Hello everyone. Today is Wednesday. So mag-share na po ta ay udzug ka udzug ato ang kuan. Dang welcome back. So thank you very much sa tanang niche ni subscribe sa channel. Di lagi mo tuo ba? So mo ni akong manghod. Karon di nagkaon mi og kanang I don't care about the my background. So karon di nagkaon mi og saging. Matagbuang. So aray tagak na. Tagak. Igang. Samaw. So kami ay bago din ni namang kanang area bye-bye na mo bye kay ani naman matarong ay di alam na yung camera dyan. So bago din namang bye-bye nga mong ginama and then derag amo ang snack kay nag-answer mamig ka ng module then shoutout ko sa mga classmate diya mga teacher sa Kambuyo. Yung amo ang kuan sana ay nag-udyo na ito kay nakagtala ay hindi ka kay maudyo lagi so bala ng tag-area ba publikayog background di ba nara kay igang init dari sa bukid karon lami man nagkaan nagang masaging tanghag-hagang mo kung gusto mo dong ramon siya tingog pog tingog ang kauban lami kay ang saging ko some is yun siya Katangan. Ano? Katangan. Ihulot na mo ang saging. Na may gabi. Hindi ka makagabi. Hindi ka makagabi na. Rich kid, mga rich kid. So, darag ang mabertahan. Time down. Automatic na. Chum! Chum! Di man. Dapat gamitan niyo mo nag-remote. Gamitan niyo mo nag-remote parang masirado na siya. Nag-remote, nag-uba ang remote mo na hindi na sa mo automatic usirado. Kasi ako sabi, hindi dapat pala yun nga. Pwede na siya i-fashion show ka ng mga Colgate. Mana. Tapos wala naman yun. Cute gapon siya. Banga. Bukan. Nagsuka-share ka lang ito. Ang shout out ko niya. John Ladisma. Shout out ko niya. Kasumbag ka? Mari tutun na mo. Bidaan naman tumakbo pang sabon. Dami ako na. Buwan. Dami na itong buwan. Hindi ba? Saan sa may tinaiyan ng isda? Tuwag ibilin! Tuwag ibilin ni Jas kuan. Ato din katong na skilly daydoy. Actually guys, ganihan naligo mi na to suba. Suba kay kanang hayna bitaw tubig ang sa mo Muunang nilong mo ito suba. Okay? Okay, ma'am, share small sharing. Kaya mo ang background ron is buto na nga isang bayanan na ang hiko nga isang bay para malinaw dam abang ang mga manghod yan
Grabe. Hello, one viewers. Mga ditag ka ng gabi di ay. Gabi og. Gabi og o sa pulan. Yan, mo din ang manghod na nangapangag na. Nangapangag na kay kang panghangitan mo ng mga gahing butang. So, hirap naman ang saging. Dahil ang pagkatay sa gabi naman, gabi. Hindi, nahurot-hurot na kayo. Kaya, kusog man yung mukha hindi No, kusog daw, tunod-tunaro ba? Bitaw. Gusto mo? Da, asa ka. Char. So, nawa man ito ang viewers ilit mang gadari inap ko so nagamigalap sa kasi niya mas lang ba nagamigalap sa usaan niya ay parang yung nilog sa akin mga kuan ba mga sex anong kabuok mahawak na anong nahulog na mga ating buwag din Hugbak ko. Hindi nang atuwa mo tayo. Day! Huday! Andi nang ag! Bantay, napagod to, andi nang ag! Kalibas, pabaklaya, itong kagwang ladyo. Sabi na ganyan siya. Bigyan naligo. Kaso ta, balik tagligo. Hindi ka man tog, naligo kaniha. O ganiha. Imong naka-classmate. Nga tos daplin daw, o wato gikuha to, nawa na dito. Maham ka na saging agawi. Di ka makatingog. Lamit mo gud siya. Lamit siya, promise. Never mind my background, because my background is coming from wood. I'm going away, so so very yummy. Yummy, great, yummy. Yung goodbye. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ganon. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Bang sa trip na ron nga, ganan na ba ko mag-live parang mo ako bitaw ahan channel. Nami. So, ikaw, balik ano ha? Awa ang abrihan na. Di ba ako ano kayo ba? I don't care. You judge me if you want, but I don't care if you judge me, but because I'm just sharing my real life, my reality experience. Pero kung lasing, so, yan, saging kayo dyan. Mega shoutout sa iyo, 1 viewers. So, shoutout sa iyo. Sana tanaw ani nga, nga LS. So, nalang manghod. Madamag ka. Yung balik sila kay, nagkuha sila isa ka saging. Masuli mo.
Ang pasanaw. Nahay, kaon mo saging. Wako ingon ko ipatanaw. Wako ni ingon og katawa. Sala. Hi. Hi everyone. Mga ditag kuan. Gabi. Nahurot na mong buwad. Bukog nung nabilin. Ano? Nahurot na mong buwad. Ubay. Kanang kita mo na mong labay pito sinjuhan. Oh, buwad. Unaha. Buwad. Ano ka na sundo? Morat. Dali. Kaya na ko ingon ni mo. Na ko ipaila-ila ni mo dali. So guys, dapat isa na kamanghod. So duha mi, tulo mi, actually 7 min din. Ayo, udzo ka ana. Hi guys. Hi sa kay. Hi guys. Hi guys. Kumusta man mo? Gusto mo? Tanong nga. Hi guys. Hi guys. Masa may feelings ni Zukaron? Ano? Mukha do mo gabi? Gabi? Feel ina. Kanang naligo na ba mo? Naligo na ba mo viewers? Uwawan pa ng tiklo. Tara. Nagasama ka. Magasama din ka ani. Manghilabot na pagka sa mga kuan ani. Hilabtunan na ba na? Actually guys, kaniyang mga manghod. Hilabtunan ng mga gamit na. Mga kaukewam. Bisag unsaray hilabtam. No, sana pumat ko. Hamas. Ay siyak na lang ng tao. Pag-obto. Waka na adyo. Dahil. Alam, mag-answer tag mo. Siya makabili nag-auto. Isa na ito na. Hi doon. So, ano yung pag natawag usahay, ano yung magpa-relax, pep. Okay, lami mandari. Lami, gusto lang. Amang ka, doy. Kuya sa tubig, doy, ikaw. Ay, lagod na, udyuga ka. Maudyag na, ang kuam, nagitong-tong, ha. Halisa, doy, nakaiwan, doy. Halisa. Na. Bakit ang sama nang sa gwapo, doy? Ang sama nang sa gwapo? Ano maging pogi? Asago na pinag. Swag. Asago na pinag. Ang sama? Wala. Ha? Karon lingkod. Pila edad ni mo? Interviewon ka na ha? Lima. Pag maka-answer ka, taga nag-lollipop mo doon og baryoron. Doon og Cambodia ah. 1 plus 1. Masanay. Ha? Masanay. Ha? Masanay. Ha? Masanay! 49. Ah! Da. Masanay! Tayo. Masanay! Ano? Masanay! Pila? Masanay! Pila ng 46. Ano? Wala ang manghod na magtubig. Actually, ano ang pesto, ano, ngayon ako, nandun na tubig daan. Nuwa na. Ngayon ako, nandun tubig daan, and then, yan, inom na ang manghod. Natumba na. Hindi ko gusto ang sinasabi mo. Pila edad ni mo? Lima. Imo? Ano? Aho. Sikwita. Ang 50. Punta na. Guwapa ko orde. Petro. Gapa. Guwapa ko orde. Gapa. Yung sa ingan. Ikaw. Ansa? Ansa? Guwapa ko orde. Oh. Hi, just leave a comment. Charot. Ay, kakis na hugwa kay ligo. Tala ka. Kay, ma-dirty ko. Naligo na ba ako isang adlaw? Ay, juga kay, may dubat ng tanaw sa tang kuan.
Nga sila kasamukan arena. Kung ako sa pwede ko matulin. Kaya mapingat ko. Bangat ka. Di mo agi. Ama nang gikaon. Es gabi lagi Ako kagi. Ako be. Nga. Di mo agi. Nga agi ka mo niya isulog. Ako Ang pa mga na. lusyom. Mga isulog. Bebe ako dana ana. Kaya mira dito. Ay wata. Kamu pa ni agi. Magjabu na! Magjabu ko ng jowa na sud. Tubig, be. Tubig na. Kuha. Tuwa. Hindi ko kaabot. Okay, amanang kamot. Agi mo ito. Pag lihok. Lihok to. Agi na! Niagas mo na gito. Very good. Oh, agi na. Sa gulan, manininjo. Wa! Kitila pa na na. Gitilapan, bak. Magtagab. Ago! Aman! Nato! Ago! Pamangasa kaw. Kaw. Yeah. Libat ba? Hindi. Oh! Gunting-gunting na pa na ng kuha na. Ikaw. Kuha na. Ito dugo. Kalibangan si Odo, guys. Ngayon, kalibangan man. Tanawa, mangipon me. Padao, ari me. Mangipon na na. Nitubo me. Tanawa pa. Ay, nito ba? Ali. Tanawa na ito. Makitan. Nga, tanawa. Sa na ha. Asa na ngipon. Tanawa. Asa na ng pikas sa pikas. Ako ro ga-ibot ani. Actually, kaning ngipon. Ako ga-ibot. Isud jaraho ni mo ngipon me. Nga na, tapat na medyo katawa. Do, katawa do. Huy. Hali. Isud lo inagipon. So asa kay magbabay sa takay. Mana matagkaon. So actually nabusog na nabusog namin and then mo out na ko. Bye-bye. So just keep on watching. Just keep on watching. So hope di mo mawala support na and then sa mga char. So bye-bye. Thank you Bye-bye, for guys. watching. Bye-bye, guys. Sumana sa Bye-bye. balag, guys. Bye-bye. Do, bye-bye. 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 Bye-bye, guys. Ay, loading